Hello guys, welcome to my vlog. Sa dili pa tabagsogon ba guys, ikaingon nga way lami ang kinabuhi kung walay banding. Data sa atong truck mga guys kay na-absent tag kining namagana kining balik tag biyahe sa atong nabanggaan sa tuwa sa Cotabato City. Na-absent mi, nagkargada mi na-absent tag ulan mga guys. Kung makita ninyo mga guys, sunod yung ulan na mga guys. Wala na kapadayon ng karga, gi-stop kay ulan. Dili lang sa itong truck mga guys, magpasilong. Ay medyo dagko kayo ang kuan mga guys, dagko kayo ang mga ngipon sa ulan. Purok 5 ka dagko. Puto ang atong kalawasan na mga guys, kumaygo. Ay kadiyot ra ko, nagsirado ra ko, napasak man ta. Basa nga tong sinina mga guys, magpahulay na lang punta diri sa atong truck. Ang kinabuhi sa kuan mga guys, kinabuhi sa kabiyador, sa driver. Kung manong biyahe, balik tag bodega, kargahan na po tag laing area. Tapos siguro mga guys, makabalik tag ikan sa Cotabato, Lunes na mo naging ganon. Kaya ang kuan mga guys, ang ordinance nila sa Cotabato City mga guys, lahit. Number coding dito. Ang makabiyahe dito karong Lunes kini nga kuha 5 man ang atong last. 5 nga number ang atong last. Makasulod ta dito Lunes, Martes. Pag Miyerkules di na ta pwede kasulod dito basta katapusan sa atong plate number 5. Ta pwede kasulod dito Miyerkules, Lunes o kuan lang, Lunes o Martes lang ta kasulod dito. Karon ta nagkargada. Karga nato Lunes. Makuha nato ni try lang nato makuha nato 3 days diha kay medyo ubay-ubay pud ni nga karga. Natay mga atong smartboard nga tag 80 kilo ang isa. Kaya bali duha ka crate na. Okay ra untaw ang atong deliveran dito mga guys. So what na sila forklift kulay forklift ato lagi mano-mano ito ubaya mo man sa atong kwan o biyahe. Para itong mga guys, unit kondisyon man permite atay stand yata na nakuha kining pang-experience na to diri kay pag kuha na to sa experience to mag video tag kining sa tawag na voice over diha tamo kanay mo igamiton na to kana nga stand. Pero diri na ta sa truck mga guys, pwede na po natin kunitan, pwede po natin putang diha. Unay purpose po sa tuwan. Naman tayo stand, pagkuhan man to, pambukid. Naman tayo stand nga gamit sa cellphone, pero pambukid na siya mga guys. Mag-vlog ka sa bukid-bukid. O, gamiton nimo. Sagsaptangan din kayo mga guys. Medyo kusog ang ulan. Matay laing may mo kung dili masilong. Kaya mahal man daw ang gitawag na itong tambal kay kita makakaya man tag-ulan, sanay man tag-ulan, init, mga igong sa atong lawas, pwede man punta magkasakit, kalungkot sa Ginoo. Kaya ang katulang mga checker mo ay nagsuliter. Kaya nga mong karganan din mga guys, open. Dili siya walay hatog. Magkarga ka, di sa gawas kung magkarga. Maulan to siya mga guys ang nakita naman ninyo sa biyahe natin sa Sambuanga, medyo kapoy, katulugon ka katulugon nga luya ang mga lawas, kahagpungo ng mata. Kaya tungnan ka sa kining lugar nga walay pagkananan mga guys, pas mo pa ang inyong gawas. Kaya naman tayo kwarta mga guys, naman na allowance, pero abot sa area nga, na mga area nga walay kananan. Bukid ang ilang lugar mga guys. Dili parehas diri sa tuwa, kasi asa sangwang ibang mata na mga kananan. Okay diri sa tuwa.
Ang tirada namo dito mga guys, nagtutuluto kami sa truck. Sudan lay paliton. E kung walay sudan, dali ra kay na basta nay kanon. Ang walay sudan mga guys, pwede na tamo malitog tinapa. Kaon man tana. Nang mga makaon lang luto na daan ng mga sudan. Walay tirada basta bukit-bukit na atong biyahe mga guys. Pwede nga wala kay kanon nga balon-balon. Jud nga importante tubig. Kaya ang tubig man po ang kinahanglan sa lawas sa tao. Kaya sa mata segundo oras kaya inom dito tubig. Kaya hindi po pwede nga magantag kining tubig kaya unay kinasuguran po sa tanang sakit sa tao. Kinahanglan tag tubig. Balag po ito, basta kaya inom mo ng tubig. Kaya diri sa atong truck, init po mga guys, kinahanglan siya kining inom mo ng tubig perminti. Walay para dili maunghan po ng atong lawas. Kung mga singot mo mga babsak, mga hulog, kinahanglan na siya kining bunuhan ng tubig po ng lawas. Wala na siya mga guys, ang teknik sa mga aviador niya pag di makaya, airplane, hindi ka tulog. Ay kiningin yung mga mga guys, ang kadugay-dugay na nag-drive mga guys. Tagan na tag mga kuan, agian. Ay guys, mga guys nga nakatulog tag drive. Nakatagtilaw, samtang naka-drive tungod sa kakapoy na mga guys. Ay ang among trabaho diri ang driver matabang kag kini kuan kay paglo. Luoy man pud ang mga kaubanan nato dito matabang. Auto ba guys nga ang inyong bugoy nakaagi na tag kining katulog og drive nakatagtilaw. Auto nga nabantayan po sa mga helper po mga guys. Sila nga katulog lagi og drive ingon ako. Wala gyud nagituyo kay masigim sao na tong pugos. Una karon pa katulog ta mga guys kinahanglan ta mudak ta. Ay ito kayo madisgrasya ta. May ginapupulungan niya mga panghitabo. Nasa ta. Ay basta kung sa kakondisyon sa atong truck mga guys, kung dili kondisyon ng driver. Nalubog yun na. Mas maayo pa dili kondisyon ng atong truck mga guys, basta ang driver kondisyon. Ay makabantay, kita may nagadala ay. Ang truck kita nagadala. Kita may nagmaniho. O na, balag dili kondisyon ng truck, basta ang driver kondisyon. Ay kung tanaw natin kung wala kondisyon ng truck, kaya nato na i-stop. Stop na ito na. Pahunong na ito na. Ihol. Kaya sa driver mo hindi kondisyon. Isa po na sa kuwan mga guys na mantis kaya kita mag-way tao. Ang truck, sakyanan na siya. Wala siya buot. Ang kita nga tao mo kita nga driver mo na ibuot. Eh kung kita dili kondisyon mga guys, dili ta makaya sa truck. Dili ta makaya. Ito na example. Dili, kaya nato na doon ang truck. Pero kaya nato drive ng truck, pero ang truck dili ta niya kaya drive. Example na siya mga guys. Kamu na bahala man na po na mga guys. Kuha na lang, mindset na lang. Tamang may tao. Tay ka pa to. Kung sa'y kondisyon sa imong unit. Hindi lang tawagan, chika-chika lang ito din mga guys. Karoon wala sa tayo, tambag-tambag karoon mga guys. Magkuhan lang ta. Tawagan na. Chika-chika na lang. Kung sa'y bahay sa truck. Kining akong truck mga guys, explain lang na akong balik. Itong kambyada ni mga guys. Skype na siya, Skype. Inagduhag kambya. Pero kung single na ito na siya, balik yung Skype. Pero kung hindi mo Skype din mga guys, kambya ka, kada kambya din mo, ito, di mo na. Para ni mo. Ito na ito sa manual. Kambya, ito mo. Kinagduhag sa mga mga guys, ito mo, ubos na. Wala ko ubos. Pero kung di ka gusto duha ang kambya, ana lang ka. Para siya mga guys, ang teknik ana nga truck. With clutch gyapon ni mga guys. Clutching gyapon ka. Oray kuan, gitawag og series 700 truck. Pero mo ang baguan ni mga guys katong 24 ka kambya, duha ka splitter.
Gwapo to mga guys, new piece to siya, brand new. Kunya dili na lang na akong tason mga guys. Daghang salamat sa pagtanaw. O ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, o like and share, and hit the notification bell aron ma-update mo sa atong mga bagong video nga pagabuhaton. O hindi lang ta guys, daghang salamat o may hapon na lang sa tanan.